day. Tinuotod na nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi, pagyong, panuway. Nay, nagbukot na ganyan mo doon tatay sa habol. O anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, nganong naghubo mo doon diya ilaw sa habol. Nito bag ang amahan. Anak, igang sa ilawom anak, igang. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan diya, ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gid father diha gid sa dagat. Uy, murag isda. Di lang ka na father, usahay gid kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay dito kunya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Usa ka katabang nga bayot nakakitag kondom sa salop. Hala, unsa man ni? Kaluod ba? Kining sir, usa ni siya. Kana ba day? Mo na kondom. Mao ka na gitawag nga safe sex. Yun na pa. Nga naman day, wala day sex sa inyong bukid. Naaman. Pero di po din ani ka grabe nga astang panit mga tangtang. Usa ka sexy kaayo nga babae nga ngumpisal sa pari. Father, pasalo ako kay nakasala ko. Unsa ba'y nabuhat mong sala anak? Ambot, Father, sa panahon nga makadungogan ni kog lalaki nga mamalikas. Pati yun dayon kog kalami. Ganahan kong mugakos og hagkan siya og you know na. Yati, pagka panuway pasad. Ang pari o gubispo naghisgutay. Matod pas pari, Gigukod ako sa kababae nga gahubo. Apan, midagan ako og mitago. Ikaw, Bishop, kung gukurong kag babae nga gahubo, unsa ang ton? Sama sa imong gibuhat. Mamakag. First time ko nakasunod og gay bar gabi na iba. Bibo man ka nagsinanggitay diha na ino mga bayot. Sinagitay mo lang? Unya, kaya sabay pinakakusog kay bisinggit nga bayot dito. May lain pa si tatay. good morning class. Ang atong subject karon spelling. But this time, akong balhon ang pamaagi. Ako'y mo spell out sa word o kamo among ngalan ini. Andam na ba kamo? Yes, sir. Danilo. M-A-N-I-L-A. Unsa man na? Manila, sir. Manila is correct. Butsoy. D-A-V-A-O. Davao, sir. Davao. Davao is correct. Madonna. Yes, sir. C-E-B-U. C-E-B-U? Unsa man na? Mura maglisod ka ayo. Hinayon lang na ako pagsulti aron hindi kayo niya madunggan. Madonna. Sir. Kibo. Pwede pa kusgan naman mong tingog Madonna aron madunggan na to. Kining ko answer. Cube. Oy, bye. Mayo niya ka. Nakapalit kong hearing aid. Mayo ni kay effective kaayo. Mayo nun. Nya, aha mo na ni mo napalit. Ha? Gahapon lang yun. Nay, dali. Si tatay ug si yaya, gahalok. Unsa? Panuway ganito hana ay. Asa? Asa sila? Juk. Si tatay na bitaw na ug ang atong driver. Kining Madonna. Apit na magigumupanaw. Akong ibilin kanimo na lang at kanang atong iyuta nga pagkaugmaron. Aron sa ingon, ikaw nang mangunay pag-ugban niya na og mahimo ka na yung hingpit nga lalaki. Kay
buhat man sa usa ka lalaki ang pag-umad sa yuta. Oh, tay! Tay! O isaan mo ka na ko nga imog atimanan ka ng atong yuta nga yuta. Oh, tay! Sana ko tay nga akong tamna ng yuta. Pwede, bulak ako itanong tay. Oy, pre! Murag lalo man kayo na mong gihuna-huna diha. Gihinukto ka man. Matay, gadamgo man kung kauban ko na nako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ah, ikaw ra may nagproblema na, pre. Kanindot, ana. Unsa man ni problema ron? Matay, pre. Ako may nakadaog. Hubo lang ng imong sanina aron ma-check up ka na ko pag-ayo, okay? Maulaw man ko, Dok. Ayaw kaulaw. Doktor ko na kon mao na hala sige ato na lang palungon ng suga aron dili ka mauaw. Na gipatay ko na. Asa man ako ibutang akong sanina, Dok? Kinig, diha lang ibabaw sa akong karsunis. Dear, unsa yung regalo na ako sa atong 25th anniversary? Dalon ti ka sa Afrika. Uy, ka-sweet. Unya, sa atong 50th anniversary. Aya na dayon ti ka kwaon dito. Ay, ayaw po. Usa ka sweet kaayo nga bungi, pag uli sa balay, gisampungan niyang mata siyang asawa. Og nagkanayon. Yes po. Pagiso-giso ka pa diha. Ngano kung dili ko kailan nimo, nga ikaw ra may bungi aning balaya. Mao na kung gusto nimo. Mamahimo kang opisyal nga sama nako. Maisog. Di mahadlok og gubat. Oh, tanawan na mong lawas. Sa sige na mong jogging kada buntag. Di, gahi na kayo. Dagko na kay kag mga bukton og dughan. Mao na akong gusto nga anak. Usa ka tunay nga lalaki. Kasabot? Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Stands right! Tiger look! Oh, ang imong tiyan, puro na pandesal. Gahi na kayo. Be, piktan ko ni be. Agay! Duha ka buwang nagkaistoryahan ay. Matod pas buang uno. Akin na yung pre. 5 plus 7. 5 plus 7? Kasayo na na. 10. Oh, ngano katawa man ka ba eh? Abi kong di ka kamao. Kining day, sugot ka kanang imong duha ka bukid, ako nang paakon. Nya tagaan ti kag 1 million. Mao ba? Hala, sige. Gisugdan, dayon gipanatanog maayo. Human, may undang. Oh, wa man lagi mo paak-paaka. Nagungad-ungad raman ka. Ay, kining wala ko'y kwarta. Uy, bay! Usa ba kang katawa mga diha? Kita ka antong tindera diha sa unahan nga maldita kayo? Oh, katong dalaga? Oh, kato. Uy, nga naman. Akong giilad, bay. Giyon sa man mo siya pagilad. Nagpalood ko dito ay, pero wala ko musulti niya nga wa ko'y cellphone. Makita gimi sa akong ka-textmate, bay. May noon. Unsa man kuno yung suoton? Mag-yellow raman kuno siyang sinina. Akong ignon nga, mag-green food ko. Gwapa gid siguro kaayo na akong ka-textmate. Pero dili ko mag-green oy. Magpula lang ko. Unsa ta? Ignorantig mga eyeball. Pag abot sa Jollibee, doon na dayon siya na matigdan nga naka-yellow. Apan bati kinignaong. Perting lingi-lingi sa iyang kasabot og nangitag naka-green. Og wa ka gwanta, miduol kini kaniya. Og nangutana. Excuse me, ikaw ang akong kasabot? Hoy,
Ay ko kapila-pila sa imong kuan diya ha? Naka-green ba dai ko?